Mga sir, ma'am, gusto ba ka mo asenso ang imong financial status? O madugangan ang imong budget karon sa kada adlaw nimong kinahanglanon? Kung interesado ka, desisyon og lihok dayon karon. Ayaw paglingkod-lingkod kay mismo ang oras wala ni undang og lihok. Ayaw siyangi ang oras. Kay labon nga naay oportunidad. Grab the opportunity dayon. Ingon pa ni Chinkitan, ayaw kahadlok pag-invest kay basin mauna ni ang imong chance nga moasenso ka. Unsaon imo pag-asenso kung mahadlok ka o mo-invest? Sama ra na sa mutanom ka arong na kay anihon. So unsaon mo yung pag-ani kung wala kay gitanom. Usa sa rason nga mahadlok ka mo-invest tungod aning sakit sa mga Pinoy. Kay kung mamaligya kang original, muingon ang customer, kamahal ba ani? Kung mubaligya pod ka og baratuhon, muingon dayon pod og urig ba ka ani? Agoy, wala gyud lusot. Pero kini nga produkto nga akong iambit kaninyo, walay problema ana. Kung maghisgot ta og presyo, dili mahal. Kung maghisgot ta og urig, pure ni kay pagkaon man, special gyud. So kung presyo og pure or original? Perfect jamo! So, unsa man nga produkto nga halin kanunay nga kada adlaw mupalit gud ang tao o dili gud may tabo nga muundang ang tao mupalit ani? Unsa man? Wa nay lain pa! Bugas! Kitang mga Pinoy hilig mukaon og bugas. So, ani, makabarato ta, lami pagyud. Usa nga kahadlokan nato mao ang basin scam na. Mga amigo, ayaw kahadlok kay legit yun ni. So naay kumpleto nga papeles sa ilang business permit. Kung taga Cebu ka, naa slay brand sa Mandawi o sa Cebu City ug naa pagay bag-ong abli karon sa Upon o Lapu-Lapu. Pero kung naa ka sa Bohol, yes, dili ka ma problema, babala ka. Kay naapod slay branch or office sa Taglaran sa J.A. Clarin. Ang pangalan sa atong kumpanya mao kini ang Uprise. Ug ang produkto nato, bugas nga jasmine rice. Dili na lisod ipaila-ila sa mga tao ang atong produkto nga sama sa uban nga mga produkto nga i-explain pa nimo. Kini, siyempre, ang tao mukhaon din o bugas kada adlaw. So mga amigo o amiga, hisgutan na nato ang mga paani nga kita makaparta ani nga jasmine rice. Sa Uprise Jasmine Rice, adunay upat ka paagi nga kita makaginansya. Number 1, direct selling. Kung membro na ka aning Uprise Jasmine Rice, automatic na nakay 10% discount sa kada bag nga naay 5 ka kilo nga bugas. Sa kada bag nga imong mabaligya, naa na kay 25 pesos o pataas nga imong ginansya. Number 2, direct sales commission. But pasabot, kung naa kay amigo nga mo palit sa platinum package, sa kada usang package kay gusto man siya magpamembro, naa kay share nga madawat nga 1,000. So kada ulo nga magkuha, naa kay 1,000. So sa left and right nimo, 1,000 plus 1,000, naa kay 2,000. Sa kada tao nga imong natabangan para makanegosyo sab sila, naasab kay ginansya. In short, tinapangay lang. Ang ikatulo nga paagi nga kita makaginansya niini, itawag kini og group sales commission. So number 2, akong nahisgutan, ganan na kay left and right, nga tag 1,000, 1,000 equals 2,000. Kana kay nasugdan naman nimo, mag-ulan-ulan na og sunod-sunod. Kay
makaduwat pa ka og additional 1,500 tungod kay na kay usa ka pares. So pila man imong madawat sa duha ka ulo nga imong nakuha? Naana kay 3,500. Wow! Adto ta sa ikaapat nga paagi nga kita makaginansya ni ini. Gitawag kini og product repurchase bonus. Puot pasabot kay kita kay nagpalit man ta for personal consumption atong gikaon kada adlaw. So sa kada bag nga atong gipalit nga tag 225 pesos na atay 1% nga mapadulong sa atong online account. So puot pasabot 1% is 2 pesos o 25 centavos. So sa kada palit nimo automatic na dito. So sa usa ka buwan, sa usa ka tuig, pila ka imong palit, personal consumption or imong gibaligya, basta direct. Gawas sa direct sales, katong mga downline nimo membro sa imong mga nakuha na akay 0.5% niya ito. So, bisan wala ka kay balo sa mga transaksyon nga naitabo, nga wala nakakaila, naagyapon kay madawat dito sa imong online account. So, naa kay madawat nga 1 peso o 12 centavo. So ibutang lang nato nga bisan wala ka kay balo sa usa ka tuig na ay nahalin nga 1,000 ka bag. So buot pasabot, pagkahuman sa usa ka tuig, makadawat ka o 1,000 pesos. Kinsa pag maghatag ng 1,000 pesos karong panahon na, no? So lindot na. Kung good news mga sir o ma'am, kay kung membro na kaani, naapagidugang nga madawat. Sa mga panahon or in kaso nga ikaw na busy ka sa imong main nga work or sa panahon nga nagsakit ka nga kinanganan ka nga ng pahulay or gusto ka nga mabakasyon sa usa ka lugar nga di ka magpa-disturbo, gusto ka magpa-relax, naatay gitawag na passive income. So, buot pasabot, nag-take time out sa ka sa imong ani nga uprise, jasmine rice. Tungod kay ang imong mga membro, kugihan kaayo, nabisan duha, tulo, or upat lang, pero kugihan kaayo sila nga naasli daghang membro, naagyapon kay madawat niya ito. Depende sa package sa gikuha sa mga kadausa. So, nipahulay ka, nagpa-relax ka sa imong bakasyon, tagenting ang imong online account. So, di ka ganahan na. So, ayan na pagdugay eh. Mura na ka og boss. Kay bisan nipahulay ka, wa ka ni trabaho, pahibaloon lang ka sa imong online account nga naakay na dawat anang adlawa. Wow! Yahay kayo! Karon, pahibalo ko sa imong pangutana. Sir, pila man ang pag-invest? Una-una ang nga kung mo-invest ka o bugas, kinahanglan yun ka o dako nga amount sa kwarta. Pero, tungod ni ini, yatagan ka o chance nga maka-invest ka sa ubos lang nga presyo. So, naa kay choices o ang pinakanindot nga oportunidad maokini nga package, nagtawag og platinum package, na kumplito ang imong benefits para mas dali sab ka na maka-finansya. Pero kung medyo apike ka karon, tabangan sa kanamo nga pwede gyapon ka nga makapamembro. Ang gold package kung napay ubos, kung unsa man nga package imong makuha, pwede rasab ka puhon mo upgrade. Nindot kayo.
Ang sunod nga pangutana sa uban, mao nga, competitive ba ta ning presyo basin mahal ning atong presyo? Okay, tanawa nato sa online market kung pila ang presyo sa mga jasmine rice nila. Tanawa lang. Nakita ninyo nga umus ang atong presyo kumpara sa uban. So, dili ta maulaw nga ipahibalo sa atong mga higala ang atong presyo. Ang atong mga offices abli para sa tanan kung naa kay mga pangutana o naa usab mga trainings aron ikaw makahibalo unsaon pag pahibalo sa uban. Ug finally mga sir ug ma'am, ayaw yun ninyo kalimti ang atong uprice jasmine rice na mi kaayo nga bugas pagakanon o gaan pagyud sa mga bulsa. Ug gawas ni ana, mauna kini ang atong oportunidad nga makatabang aron naantay negosyo nga makatabang sa atong financial kada adlaw. So kung interesado ka o naa kay mga pangutana, comment lang sa ubos aron matubag na ko ang imong pangutana. Join ta sa among grupo kay magtinabangay gyud ta. Salamat kaayo sa inyong pagpaminaw.